Maayong buntag sa tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ani kita karon sa paghandom sa kamatayon ni Kristo nga mao kini ang Biyernes Santo, ang Good Friday nga iyang giula ang iyang dugo alang sa katumanan sa kasabutan aron ang tanang tawo maluwas. Ug dinhi gihukman si Jesus sa iyang kamatayon diha sa krus. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumtana mo, dili na magusab kami. Ug dinha si Judas Iscariote miingon nga kinsa katong akong hagkan, mao kanang tawo nga inyong gipangita. Ug nianang sayo sa kabuntagon uban ni Hesukristo ang 12 ka mga apostoles o tinun-an ug ubang mga tawo nga nagdala og puspos ug mga espada. Ug diha nga ilan ang gidakop si Jesus, milanit sa usa ka ang tao sa usa ka espada mao si Simon, ug iya kining putol ang dalunggan sa nagdakop ni Jesus. So mingon si Jesus nga ang mopatay sa espada mapatay usab sa espada. So giuli ni Jesus ang dalunggan sa tao. Ug didto sa alas 8 sa buntag gihatod na siya ngadto ni Poncio Pilato aron siya pagahukman na sa iyang paglansang sa krus. So nianang sayo sa kabuntagon ang tanang kadaghanan sa mga pari ug mga namunuan sa mga Hudiyo nga nagplano nga magpatay kang Jesus, gigapos nila ug gitugyan kini ni Pilato ang Romanong gobernador. Ug si Pedro niining higayuna gilimod niya si Jesus sa makatulo. Una, miingon ang pari nga kining tawhana kauban niining tawo didto sa Galilea, ug miingon siya dili oy. Ug sa ikaduha na usab niyang paglimod sa mga sulugoon nga babay nga miingon nga kining tawhana nakita ko kini didto sa Nazaret uban-uban niining tawhana. Balibad gihapon siya. Ug sa ikatulo niyang paglimod ang mga tawo nga miingon kining tawhana ang iyang sinultihan sama niining tawhana. Ug miingon si Pedro, silutan unta ako sa Dios kun namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Ug mitugtugaok ang manok. Ug diha-diha mihilak ug naguol ug puno sa kasubo si Simon Pedro nga natuman ang giingon sa magtutudlo nga siya mulimod sa makatulo kahigayon ug unya mutugtugaok ang manok. Sa alas 9 sa buntag gihukman na si Jesus nga ilansang sa krus. Gibugal-bugalan, gibiyay-biyay pag-ayo si Jesus. Ug hangtod nga ang pagka-alas 12 sa udto, mitabon ang kangit-ngit sa tibuok yuta ug milungtad kini sa 3 ka oras ug diha-diha pagka-alas 3 mituaw si Jesus, Ili, Ili, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ug dinhin na tungura, gibugal-bugalan si Jesus, miingon siya, nagtawag siya ni Elias. Ug atong paabuton kung luwason ba siya ni Elias. Grabe ang pagbiay-biay sa mga sundaw nga nagbuot mo patay ni Jesus. Ug dinha sa pagka-alas 3 sa hapon namatay si Jesus.
namatay si Hesu Kristo dito sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa dako nga kasubo. Namatay si Jesus sa alas 3 sa hapon. O pagka alas 6 sa gabi, ngit-ngit na kadto. Si Simon nga taga Aramatia nga usa ka dato miadto kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas na Jesus. Ug gihatag kini ni Pilato ngadto kaniya. Ug dinhi giputos niya og habol nga lino ug iyang gilubong dito sa bag-o pang hinimo nga lungag. Ug dinha adunay usa ka dakong bato nga maoy tabon sa maong lungag nga giligid, ug didto si Jesus gilubong. So nasayod kita nga kining adlaw mao kini ang pag-antos sa atong Dios aron matuman ang kasulatan, aron maangkon kanato ang kaluwasan. Kitang tanan iyan ang giluwas, ug sa panahon nga kita magbuhat og mga dagkong sala o mga sala, nagpadayon gihapon kita pagbugal-bugal ni Jesus, paglansang sa krus, dili basta-basta nga ilansang sa krus. Sakit kayo nga ang lansang mitaop sa imong duha ka kamot ug diha sa imong tiil nga gitambid ug gilansang nga sama sa usa ka kawatan si Jesus nga gilansang sa krus. So atong mga pamalandungan, mga kaigsuunan ko, nga sugod karon maningkamot kita nga magbag-o sa atong kinabuhi. Ug miingon si Jesus, pag-ampo kamo kanunay aron dili kamo daugon sa yawa. Kay karong panahona si Satanas nagalibot-libot kung kinsay iyang tukbon. Apan napildi siya diha sa kamatayon ni Jesus ug sa pagkabanhaw ni Jesus. Dakong kalipay alang kanatong magtutuo sa Dios nga na banhaw ang Dios, namatay ug nabanhaw sulod sa tulo ka adlaw, ug mabanhaw usab kita uban kaniya. So atong ihalad ang atong kinabuhi, kay kining kinabuhi nato iya sa Dios. Ang atong gininhawa, ang tanang mga butang nga aniah kanato iya sa Dios. Wala kitay madala. Kung mamatay kita, wa gyud tay madala bisag 5 pesos. So sayang ang atong pagpaningkamot ni ining kalibutana apan mawala kita sa gingharian sa Dios. So atong paningkamutan, mga kaigsuunan ko ni Kristo, nga karon nga mao ang Good Friday nga ato unta kini mapamalandungan pag-ayo, nga atong pangayoon sa Dios nga mabag-o kita aron kita makaangkon sa gingharian nga iyang giandam. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, diha sa atong simbahan nagasaulog kita sa 14 ka Station of the Cross ni Jesus Christ. Atong gisaulog ug atong gihandom kanunay nganong ato maning balik-balikon. Ang uban nangutana, naunsa ba ning Katoliko nga gibalik-balik nga kausara man na namatay si Jesus? Atong gibalik-balik pag-ayo, atong gihandom kanunay ang kamatayon ni Jesus alang sa atong mga kabatanunan, alang sa mga bag-ong henerasyon, nga masayod sila nga ang Dios nagpakamatay alang kanatong tanan ug gilansang siya diha sa krus ug nagtuaw, amahan ko, pasaylua sila sa ilang mga sala, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. O mga kaigsuunan ko ni Kristo,
atong tabangan ang atong mga kabatanunan karon. Ilabi na sa atong mga kabataan nga anaa sa mga bisyo. Kitang mga ginikanan, mao'y atong mission sa atong mga anak, ang pagtudlo sa atong mga anak. Ug kita usab, ang mission sa atong mga kaparian, mo ang pagtudlo kanato o paghiusa kanato diha sa sacrament o matrimony. So atong paningkamutan mga kaigsunan ko, bisan pa man dili kita perpekto, aduna kitay tagsa-tagsa nga kahuyangan sa atong kinabuhi. Apan atong kining ihalad ngadto sa Dios ug atong pangayoon ug mutuaw kita nga Dios ko, tabangi kami sa pag-journey ni ining kalibutana. Mayong buntag ug daghan kayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.